Baliktad, dagdagan salamat no for your reaction, insights, and whatever. Atong gamiton ang cellphone number 0920-851-2384 alang sa inyong mga pangutana. Dili sa itong nasud, gipatuman na nato ang Milk Code of the Philippines. Usa kani siya ka-Acta Republica, di nag-regulate no sa pagpamaligya sa atong mga commercial ng mga infant formula, kanang gainon no sa atong mga bata. Dili usab malalis ni dili sa atong nasud, nahimo nga kontrobersiya ang policy sa atong gobyerno may tungod sa family planning. Kanina nga duwa ka mga aspeto, family planning and also sa ang pagpatuman sa atong Milk Code of the Philippines, ang epekto ni ani sa mga bata o yung malusab no sa lactating mother ang atong pag-aisgutan live din karon sa Bantay Lungsod, Arimen TV8, adlaw nga webespit sa 12 sa Oktobre 2006. Dili ako nag-inusara karong gabi una. Aduna kita yung mga bisita who are experts in their own field, no? Una na to i-introduce ang atong pedia, ang atong pediatrician, Dr. Cynthia San Juan. Doktora, good evening and welcome to Bantay Lungsod. Yes, good evening, Susan, and good evening also to all televiewers. Dinhi ka rin sa program ni mga Bantay Lungsod. Okay, thank you very much, no, kang Dr. San Juan. So, na to nga i-introduce, no, is an OB-GYN. Kabalo naman siguro mo, ana, no, para sa atong mga kababayanan. Katong pidya, para sa mga bata, ang OB-GYN, para sa mga babae. So, another expert joining us. Is Dr. Cristy Villapani. Doktora, good evening. Good evening, everyone. May gabi sa tanan na nananaw sa ilang mga panimalay. Good evening sa Admon Susan. Actually, ang ginganlan nila o complete breastfeeding, that is, ang inahan nga bagong ng anak, magpatutoy sa iyang anak 10 times or 12 times in a day. Oh, that's considered complete full breastfeeding. Kana siya mag-offer nga protection sa pag-usab nga pagbuntis. So ang kaning family planning method or no contraception nga gi-offer aning complete breastfeeding ta is called lactation amenorrhea method or LAM. So ang tulo ka components sa LAM mao nga ang babae 6 months gikan sa iyang pagpanganak, ikaduha siya wa pagidreglaha, ikatulo siya nagpasuso sa iyang anak full gyud no 10 to 12 times. So kana nga mga criteria kung naana sila, so ang inahan nga nagpasuso protected nga dili siya magbuntis gidayon. Tinood ka na, Susan, no, nga ang breast milk is still the gold standard. No? It's still the best food source for the infant, especially for those between 4 to 6 months old, nga exclusive breastfeeding lang yun ta, no. Ang breast milk, paagi kompleto nga nutrients. It's complete, no, and the protein is very ideal, mas more digestible na siya for the baby. So, as ang mga breastfed babies na to, ang ilang lesser ang constipation, no, kay madigest mandali sa bata lugar ang proteins, no, then kompleto po ang mga nutrients, mga minerals, mga vitamins din sa breast milk. Then ang isa po, ang breast milk pa ay kanang mga immune cells, no, or immune protective factors nga magpo-protect sa baby. So aside from the nutrients, you have the immune protective factors, and of course not to mention nga ang emotional bonding between the mother and the child, no, when the mother is breastfeeding. So naagya po na yung mga po kaya na siya nung parang it's magic bito nga na yung bonding between the mother and the baby. So, and isa na, of course, it's clean and safe. Okay, safe. Hindi na kakinanglan mag, and it's ano, and then you don't have to buy, di ba? Ang money, magamit pa niyo for other things. Yes, it's readily available. So, ang breast milk is really still the best, no, food source or nutrient source for our infants. Kung isgutan, no, pwede mo mangutan, ha? You can join us, no, patinagi sa inyong pag-text, no. That's the point of view, no, sa pedya, sa pediatrician. The same magyapon, doktora, ang sa OB-GYN, no, nga, dapat exclusive gid siya, no, nga, walay gisagol. And then, sa epekto niya, ni, kung straight sa 6 months, ang mother nagpatutoy.
Gina-encourage po na namo nga mag exclusive breastfeeding na sila nga. In fact, kung after ang mama, mga anak, no, normal delivery, kinanglan ang ilang anak, itapad na dahil na sa ila 30 minutes to 1 hour so that makatutoy na gidayon na sila sa ilang inahan. Why man? Kay this early breastfeeding prevents kanang mga hemorrhage, no? After na sila mga anak, kay kuan man na sila, kanang gakontract man ang ilang matres ana, kumututo, magtutoy ang bata, kay gina-release man ang hormone nga gitawag og oxytocin. Nga ang kanang oxytocin makapa contract na silang matres. So kung mo-contract ilang matres, dili gyud mag-bleeding ang inahan. So helpful po kina siya, natural source nga natural prevention nga dili sila mag postpartum hemorrhage, which is a very common cause of maternal mortality. Ngano nga dili karansad no inahan ang gusto nga magpabili, no? Unsay unsay metabo dito sa bata and then dito sa inahan. Kung ubang pa nung mga inisigutan na i-believe na naamo diya karoon, naninaw mo something very informative para sa pangina. Not only sa mothers, no, lakit sa atong mga tatay, because this is a, tawag na ito, no, responsible parenthood, no, both, no, sa couple, sa mother o sa father. Of course, ang tatay, di man magpatutoy, siya may gatutoy kay nanay, o magpatutoy kung battlefield, no. Pero, kung aghapon, ang mga kalalakinan, ang mga amahan, sila'y mo ingon nga, pagpatutoy sa among pagbalik, standby.